Kanyang laki din! Hey! Maburburing kami mat iti anak ta dito boarding house tayo. Inaldawlatan nga da kami dito. Anya nga tanong agtrabaho aklaangan lakay. Kasanungay ti anak ta. Isurot ko sa nabali. Tamabalin ko mo't nga isurot iji upays. Ang mga numarigatang ka. Bakay? Kabailak mat, si kakit di mat. Uray ubba-ubbak ama pan nagtrabaho. Okay lang. Ngam ti adda kami dito yung ti boarding house iti inaldaw. Ay adaking ka. Day ta bakay. Ngam niya. No bilang tagtrabaho ka manay. Kahit marigatang ka. Ibagam lang. Uray sumardeng ka manin na. Uwan lakay. No problem. Ay na. Nagsipngat pa lang bakay. Nakariing ka. Nasapa ka nagrieng. Ta nagluto ak ngamin iti balon may iti anak ta. Ay. Talaga ka di adisidido ka? Amang isurot iti anak ta iti trabaho? Uwan lakay. Di ka di madanagan. Ala. Makamu ka. Bakay? Uwan ka day. Amumutan kanyak. Saan ko nga aramidan ti may sa abanag no jak ka bailan? Ay nabakla, umay ka, darasam, andi ibagakan ka. Anya day ta? Ma'am, napalabas ko da perla itay, kadwa na jay baby nga anak na. Ha? Siguro, awanan ti may saang da. Iso akapilitanan nga isurot na jay anak na nagtrabaho. Anya? Ngamin, saan mo't amapilitan amapan ang trabaho, no adda na wadwad a kwartada. Iso nga mok nga awanan kwartada. Anya? Nay, si kamot gaya marites. Wala na. Umayak man mat agpasyar dito'y arubayan niyo. Ay na, naimbag ka pa'y marites, tadi kag trabaho. Di ka mabambanaw. Ay, sana kas kanya. Nabambanugak ang naggapoy jay taltalon. Napan kami nagsaka. Kasta ka day, nana. Ay na, kayat kumit ati ang trabaho. Ngam saan ngamin akayat nila kay ko, nana. Di na ngamin kanukayat ang mabanugak. Ha? Wala na. Iso nga ijayak latan balay mi Agluto kan agdalos. Iso lang ti obra itagmalmalam. Ay na, sana all marites. Sana all at talaga. Apa anak ko nayo day tanana. Katwan tanaasikaso unay nila kay muken ka. Di nakakayat apagubraan nga oray dadakulan dagiti anak ya. Anya ti konam, napalabas mo ni Perla na pan nagtrabaho. Una na, ay na, kasla pimpiman mo. Uba-uba nagi anak na pan nagtrabaho. Anya, kasjay at talaga ti awan makmakan nana. Mapilitan amang isurot iti anak na iti pagtrabahuan na. Ha? Nagsasauday di Perla? Kunamlan asino abak nang. Ngam anya nga ita. Kasla pimpiman nga uba-uba na di anak na baby ama pa nagtrabaho. Anya? Anya? Kasta ti baga ni Marites. Wan lakay. Dayta matimay na imbaga kanya. Itay agin inanaak ang naggapoy jay talaw. Ay unay day dia babae. Iso lang arudan ti awan trabaho na. Iso pa'y tinakauy-uyaw. Wan nga rod No siya kla makakit-kita iti kabibiyag na. Adayo na pinpintas ti biyag na perla nga agasawa ng isuda. Ay na, pudno day talakay. Ngam nay, isuda mo tinakauy-uyaw. Kay, kumusta nga? Iti may sal daw yun nagtrabaho ba kay? Kat nasaya at latamot alakay.
Kay, saan ka kadi anarigatan? Iti anak ta. Narigata nak ngam anya ngay nga raw. Sana bale, tamairwamak tumutlaan. Day, dati bagbagak kay, bakay. Nga aguray pailaan ko, mati pa nagtrabaho. Dito'y kayo latan boarding house, kuma. Jak kayat lakay, ad-adala nga nasakit ti ulo, nukas jay nga awan ti aramidag. Ay, addaking ka day tangarod bakay. Ang niya, di ka na yung kung ibagbagaking ka. Ano di mo kabailan, ibagamlaan. Tanay ka, si day to'y anak ta. Ay nalakay, kabailak. Di ka kadimadanagan, para iti anak ta ti aramidag. Isu nga amin, kabailak. Nay, agtudo mo bakay. Mapang kayo kadilatag trabaho, iti anak ta. Katwan agpayong kami Anyalakit dinayalakay. Ha? Sana bale, sumardang tumutlaang day ti madamdama. Ala, agan anad kayo mga rab. Kitaam ni baby, ang mga numatudwan. Kaasi mo, bakay. Wan lakay, don't worry, I can manage. Si ka talaga. Ala, yung kay Kiday, tapos saan kayo amaladaw? Apay nga kakatawa ka. Hoy, iba ka nga. Tapos katawa ta adwa. Ay na, makapaulak, bakla. Anya? Ay na, makapaulak ni Perla. Agasam, nagpigsa ti Tudo, ngam napanlat ta nagtrabaho. Uba-uba na di anak na a baby. Ket, anya ko mati nakakatkatawa iti dayta. Nagsasauda ngamin nga agasawa. Kunamlan asino da ang kabaknangan. Ngam itatawanin ka nanda. Ay kapilitan nga isurot na ti anak na ijay pagubraan na. Kaasimot ni Perla bakla. Trying hard tapno laang makatrabaho. Aniya, kasta ti imbagbaga ni Marites kan ka? Kumare? Aywan, sister. Diyak kumakayat nga idanon kan ka. Ngam, ay na, nalabos ti parang sasauna. Ay unay mo tinday jay a babae. An-anon mi nga ta? Takas jay ti panagsasauna kada kami. Amin mo tan kat pakibyangan nan. Dayta nga ron. Uray siya kapag ibagbagaan na, ket nagmaditirik na. Ngam, diyak agtatagari? No Domingo, awan trabaho. Inak man iti balayda. Makaamuritan no anya ti maaramid ko iti dayjay a chismosa. Iawanan ba in a babae? Ha! Agsagana dayjay. Nay, apa yan? Agong umag ka magbakay. Ada ka di pare ka umaw. Jak laki di makapagtapan. Talaga amapan ko sugudan dayjay iti balayda. Anya? Uray at nila kay na. Isagunot ko dayjay a babae. Jak mat pakibibyangan ti biyag na. Ngam no apay nga ultimo pa nagtrabaho kakadwak na ito anak ko. Kat pakibyangan na. Ay, unay mitin da dyan marites. Ngam ala, bay amon bakay. Kaskin kwa na lang jay tao nga awan maramidan na itibiyag na. No di mangdadail lang. Nagsakit tinakam ko. Amumutan kanyak. Jak kayat nga da makibibiyang iti biyag ko. Nang runa no jak mat an-anwal. Anya, kastamot lang ti umay na imbagbaga ka na kayaw, nana? Wan, Perla. Itala nga main anagranata. Iso nga itala ang anaibagakan ka. Ay, apawaya dayjay amarites. Anya nga tayo ti parikot na kanyak. Parikot na nga tati paragtrabaho? Di agtrabaho kumamat. Ay na. Saan ka nung arod akayat nila kay na apagtrabahon ni Marites? Anya? Gaputa di na kanu kayat amabannog. Iso nga ijay kanulatan unag tibalayda. Para luto kan para dalaws. Anya lahaki din nana. Nagganasan? Ngamno siya.
Saanan nga uso ti kakasday abanag. No adda ti anak nga agkasapulan iti panginal daw. Ay na, upatan ti anak da. High school dagiti dua. Ngam kastaki din, asaan akyat nila kay nang agtrabaho? Dayta nga rod ka. Imbag kumaano bak nang da. Ngam padamot ang makitangtang dan tapno ada maigatang iti makan. Sana all nana. Nay, apay anak ko nam dayta perla. Sana all nana. Sana all. Saan akayat nila kay na pagtrabahuan? Talagang sakit ti nga apat isapsapulan day jay amarites. Tapay manay, bakay? Agasam man. Saan lagayam ani Mari Julie tinapanan nagchis-chismisan? Anya? Napan napay gayam in chis-chismis ija ayan danana ising. Hay naapaw. Anya? Ay manday jay babae. Apa gayam di sapsapulan na ah. Ala, bay amon ko na may, bakay? Saan abalay? Tasan mo't apon no timbagbaga na. Nga awan ka ng tayaw. Ang mga no isuki di, ate awan ka na. Ay saan? Saan ang mabalin abaybay aklatan? Marwang! Nay, si kamat gayam, kumari perla. Itaman pa'y analagip mo ti umay dito'y balay. Wan, tada na patunggay bagakan ka. Anya ngay day tamaray. Damagang laang nga niya tigagarak ditoy. Kalpasan ti ado ngayon ka inches-chismis iti karuba. Ha? Anya ko matibibiyang mo. No isursurot ko ti anak ko uji trabaho. Ha? Ay, kwa? Maminsan pa'y, awanan ka iti bain? No di mo amo ti agbain iti tattao. Ura iti mismo kumamot ka na bagim at ipagbain ang marites. Ha? Saan akayat asawan? Aga puta isursurot ko ti anak ko iti trabaho. Kat awanan ti kanan may. Tapno ambaw, agtrabaho gabuta ay aywanak di trabaho. Ay na, pasensya kan amare. Jak inggagara. Anya saan? Mangmangag mo ka dire ta ibagbagam. Ay na marites. Daytoy ti tandaan ma. Ore makikita mamarigrigat anak ama pan agtrabaho akadwak na iti anak ko. Ayos lang. Gabuta agsakripisyo para iti pamilya. Ha? Kumpara kumaitikas ka. Chismosang tambay. Awan lang nga rod trabaho mo. Day tapay la aguy-uyaw ti ar-aramidam. Ay na mare, pakawanan na ko ma. Pakawan nga ibagbagamat. Adda ka din nila kay Mau. Ta ibagak man abagbagaan na ka kumamat. Tapno saan aday talamapan agis istorya iti padam a tao ti ar-aramidam. Ha? Anya ka kumakanyak no bilang laang ha. Ikumpara man day tabagim kanyak. Sika at chismosang tambay. Di ka lamabain. Ulitin pa'y ama panagistorya iti karupa. Saan lang atong tati maabot mo kanya? Anya? Ay na, saan anasakit tinakam ka, nugumura ka kanyak, Marites. Da kayo mo't nana. No apay amasapol pa'y lang nga idano nyo kinipay la dagitim bagbagak kada kayo. No di indanon kan kwa na, saan ko maakastoy daytoy rupak ina. Ay kat ustulaeng tapno pag nakmam dayta. Panunutom kit day, kan amirisem anaimbag, asaan ngamin anasaya at day nga inaramid mo. Istorya ni perla, kat nasaya at di trabaho na. Saan akaskan ka? Tambay ka lang arudang, chismusa ka pa'y. Anya? Iso nga uray agsakit tinakam mo kan guraan na. Wala akong pake. Maawatam. Aywan, bari. Jak iliba ka may saka nang idanon ka ni Perla kadagiti imbagbagam. Anya? Imbagak pa'y kankwana akas taunay ti ulek mo, nukas dya mapalabas mo nga ubba-ubba na dya anak na amapan agtrabaho. May sakamat at chismusa si kabakla. No di mo kumaindanon kan kwa na ti imbagakan ka. Sa anak ko maatinumpa. Ay na, amang ano kayat mo pa'y anayunak day ta amar ka ti ima ni Perla di tarupam. Sika pa'y lang ti adaganas na amakaunget? Sika lang aro din ti nakabasol? Anya?
Pudno mati baga ni parlakan ka. Awan lang aro din trabaho. Chismosa ka pa. Salot ka sa lipunan kung baga. Anya? Pangaasim man kumare. Sister. Agbalbaliw ka na sa papay. Di mo urayan ama persay tarupam. Gapo iti katutong padagiti tao. Amapan mo is istoryaan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw. Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.